Duha ka barangay sa Kauswagan, Lanao del Norte ang gi-lockdown human kalit nga misaka ang kaso sa COVID-19 sa maong mga lugar. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka 17-day-old baby girl nga taga Maa, Davao City ang naka-recover sa COVID-19. Samtang subling nanguna ang Davao City sa dunay pinakadaghang bagong kaso sa COVID-19 kagahapon nga anaa sa 79. Ikalima ang Cagayan de Oro City nga dunay 40 ka new COVID-19 cases. Misa ka na sa 9,194 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,017 ang active cases, humanatala ang 7,745 recoveries ug 432 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka baby nga apo sa 64 anyos nga lolo nga taga Kanituan kinsa nagpositibo na sa COVID-19 ang nagpositibo sab sa sakit. Usa ka 2-month-old baby boy nga taga Carmen ug 8-month-old baby boy nga taga Kanituan. Ana na sa 2,929 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 294 active cases, human 2,488 ang nakarecover na ug 147 ang namatay. Sa Kidapawan City, sirado sugod karong adlaw hangtod sa January 12 ang BIR alang sa disinfection. Kini human dunay empleyado nga nakasinati og hilanat nga gipapauli dayon kagahapon. Miabot na sa 417 ang total COVID-19 cases sa North Cotabato. 65 ang active cases, human 331 ang nakarecover na ug 20 ang namatay. Sa Kauswagan, Lanao del Norte, gi-lockdown ang barangay poblasyon ug barangay Bagumbayan human kalit nga misaka ang COVID-19 cases sa maong mga lugar. Nagsugod ang lockdown niadtong Domingo, Enero 3 hangtod sa Petsa 17. Nang hatag na og bugas, groceries ug medical supply ang Kauswagan LGU ngadto sa mga apektadong barangay. Dunay 652 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Lanao del Norte. 14 ang active cases kay 631 ang naayo na ug 7 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.